Okay kani kay nagkandos na pugluto. Kaon na po niyo. Grabe kinilaw, grabe po sinabaw. Pero dagag sabaw, daghan po ni tao na unsa bintaw. Pero pinakauna na ato sa nang introhan. Ako de si Tabrisyo kung asang kaon to dito. So for today's video din no, sa inyong nakita dra nagkoral gyud mi dra kanang inyong nakita nga tulo ra mi kabo kay lisod pod kami rampoy gwapo diri sa Taganaw nga sa Ligando nga. So kaning adlaw no wala pa si Milo dire no kay ambot lagi asa tong kaning adlaw nga mao ni among schedule wa gyud siya ni anhian. Kami rin nagkumbati dra lisod pod mo kumbati gyud ta kay naagi snack naay pa ni Utto lisod pod kanana ni Utto na mi pasensya na mo sa video din no kay na straight yun na tindog yun ako na ang cellphone adi ako nag video din no sa inyong nakita nang snack mi daw Utto arang si Ilyas sus Ginoo ko mo na no pa snack sa buka kana mo na ang mama ni Brad Cookie shout out sa imo di ay no kani mga bata ang butangan hilagi ni diri wa benta ni trabaho so pagkauman sa mo ang pag snack lagi dira diretso dayon trabaho ano man ang mga tao diri sa Taganaw ana bi ka mga butan diri so sa mga nangitingala gay no nganong paspas among lihok na o gid na among normal diri nga lihok gyud sa diri sa Taganaw gyud wa man ako nag time lapse kana mo ang mga lihok dira aw liwat man ani liwat mo kuning plus good diri idolize kay na mo si plus diring dapita o piting paspasan na mo mulakaw ana man na so kanina mahuway na mi ani kay wa na ang kaon mao na ni diri ang exciting part mao ni ako ang favorite part of the day ang kaon importante mo gini kaon no kay di ba di mabuhi ang tao kung way kaon so mao na dira wa na naghukad na sila nagkinananay na sila dira mao ni kanindot sa pahina lagi gyud kung naay paniudto lang gyud daghan gyud mo mga usa na ko ana usa na gyud ko so kana nga time ako na nagipaspasan ang among video dira kay mauwa mo kung magdagkop yung taon mi kaon raw niya ako ang hinahinayon dra akong video paspasan gyud na usa pa pod ako nang ipaspasan kay lisod pod no maulo biya pod mi ninyo nya sige mo tanaw dra si kami si kaon mo nang maluoy mo ako gyud nang ipaspasan gud abi pa lang di maluoy sa uban naman gyud ang mga trabaho sige mga magwapo gyud no so mo din ning naong day sa nangaon day dire no ako nang giusa-usa gipausa-usa gid ako ni sa akong videographer kay mao nang ebidensya gyud ba nga mao ning na mahina kay basig so swabe gyud mi nakakuha na wa gyud mi naka-attendance gyud ani ba nakalimot gyud mi kanay lagi una lagi nga naara sa kaon wa na sa attendance sa mao to sige ra kando sa wala day naghuna-una nga wa day naka-attendance mao na draw kana drang dapita gyud na wa na nagchika-chika na midra naabot na midra lapulapog majilan kay manam ni kaon draw nan gitongko na ang mga babad ra kusog kay mo kiba kaya sige na magchika-chika kita ako ana dra pungko-pungko ra na mga taon gwapo niya ang dira so dira na malik na midrang dapitaw niya unsaon ta man among isa ka kauban nga di naman gyud ay mo balik kay samad lagi daw ni siya gipabiluhan kay tila ni kaya kana lagi kasipat lagi sige ligo-ligo sa anang ulan murag bata amo to nagligid-ligid to napandol wa na puyo na mo na siya nagpuyo na drang dapita mao bitaw na guba na niya nga mo ang tudlo dire kay kada dukdok ala dunol na unsa men taon bataan na oy laliman ko ring bata madukdukan mapirtir bang sakita gyud mayong butang sa tanan so kada natingala mo kay ni sa ibit ko ana so kanang adlaw kana pa jud ko ning tunga kay gahapon busy kay ko sa akong pagpagwapa so kana nagsip-sip niya na og kawayan kilagi kay ipakuran na niya mong puro kanay so mo na diyo na busy mga katawhan diya kay pero ako rin naglay kay ako may gwapo pud kayo no kanang nakahilo nakabuyog mo ni naginusara diyang gwapo sa Taganaw way mo palag ana ay nakalimot day ko sa akong intro day no so ako day si Milo no upatra ka litra pero glami kay mo tirada for today's video mga hindi so kana diya ana do na yabay no tiyong nagwani o sige na diya na banday mi ana so ang isa na purong-purong maraguwan ba so na niya awang sa akin diya ni sayaw kay kita-kita na tabod siya so kana diya na banday mi wa man ni pagpuas pahuway ni mga bataan nga auto na abi nagsilupin nga abi nagpan lansang di ay mo di na diya no paspal gito na nag-ingko na buwang gito mo na si mama na tuara si manaw nagpurong murag avatar so kana no mo relax ta mga core kay mga unta na so kana daw nag-ingko na si Brad ana kay yan ang tilaw nang ginamuspon sa kalami ba kana no nagdako gid ang aping diha skorimaw diha no nag-isa naman diha asos nga lobot magpurmag dayamon sa banakon nga ulo kana din no naghukad na mi ana kay mga una mi ana kana lami kay yung sudan mo ana no pasingod sa ta kaon sa ani ana maging nagtrabaho gyud kaon na itong puhunan mo na dira no so tosta borso dito wa ni paglingi-lingi doko bang ati Julie pagka-cute kay tinitam ni kigbata ni Julie no mo ni mo kagawa diri ano salamat kay Wad sa imo ang pakaon no so mo na dira no sulasita dira ni kamot magkakaon pud mi tanan dire mo nang ako dira sa dira mo ni amo sa Ligando des trabaho og si so ano banat ana diha kay mo balik ra pud biya dayon talain pag kini busog na kay tayong balik trabaho doko marka pa yun nakpud kay tani pud mo dira no so kaon mi ana ugda pud nasa ag diha ana margi ka naligo siguro pud ni mo na diri na pud siya na mahaw kay ilang sudan to gikaon og si Ireng do dira na pusugdan kay pay naman is kadaghanan mo ni nga kaon mi diri tanan do diha day no si Manong Dinamo mo ni pud mo pinakabutan diri nga kauban kayo mas pasa na ba ni tuan na mara mga plus ni o si amo kagawa day no so mo ni amo kagawa day na mo so salamat kay Wad sa imong pagkaon day nga sa to bihon nga nay pagkatirapan nay pag-udong nga nay pagka unsa ba to basta nay pagka mo day na o si Brad day na mo dira mara nay pagalain si Brad sa mo magkaon wala mo gipansin diya kay gutom naman nagay so ni Dol si Brad sa kamera grabe tutoy ni Brad ning gawas makatngal Busog ko.
mo na no, Rosita dere mo vlog po ta na siya pero wa makita sa kamera. No mo na no, si tapos yun ino grabe pasingot mata. Pero okay ra kay nga na jud na ang trabaho. Kusog ang trabaho, kusog po na tong kaon kay mo trabaho man ta. Si Manong di grabe ka cute di ko lagdong. So grabe po no. Si Brad din no, grabe po na gid ba di Brunal. So di aday no, so human na may kaon di ana ug amo din hinahinayan na po na mo ni Putol kay human na may kaon. Bye-bye sa tanan. I love you so much for all the day.